Pasiyon ha. Gisaulog nato karon ang ikakawhaag unom nga Domingo sud sa tuig. Ang tema mao kini, ang pagbag-o usa ka desisyon. Ang atong mga pagbasa karon naghisgot sa pagbag-o. Sa unang pagbasa atong madungog nga si Propeta Ezekiel nag-ingon, kung ang usa ka tawo nga daotan mobiya sa iyang pagkadaotan, ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Sa atong ebanghelyo, magsaysay usab kini bahin sa pagbag-o. Ang kinamagulangan nga anak mibalibad apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Samtang ang ikaduhang anak mitando apan wa siya motuman. Ang maong sambingay nagpadayag nga duna kitay kagawasan sa pagbag-o sa atong desisyon. Unya gihatagan og katin-awan ni Jesus ang sukilanon pinaagi sa pagtandi sa kamagulangang anak ngadto sa mga kubrador og buhis ug ang mga daotang mga babay sa pagsuod sa gingharian sa Dios kaysa mga kadagkuan sa mga pari o mga Hudiyo. Siguro makapangutana kita kung ngano nga mauna pa man ang mga makasasa. Tungod kay ang mga kubrador sa buhis o mga daotang babay naminaw sa maayong pagtulunan ni Juan Magbubunyag o nabag-o sila. Samtang ang mga kadagkuan sa mga pari o mga Hudiyo wa motuo kang Juan Magbubunyag. Mao kini ang mensahe nga buot abot kanato karon, ang pagbag-o sa kasing-kasing. Unsa man ang pagbag-o? Andam ba kita sa pagbag-o? Nan sugdi karon ang pakigsuod sa atong Ginoo. Si Reverendo Padre Richard J. Gamaya mao ang manguning santos na misa dinuyugan sa mga madasigong pag-awits sa Pauline's Friends. Halad alang sa santos nga misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit nung pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan. Ug sa kaluwasan sa tanang katawhan, pinaagi ni Hesukristo, uban ni Hesukristo, katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan, ang pagpasalamat sa imong kaayo nga way kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Salamat kita, ang iyang ngalan pagdaygunta, awitan ta ang Ginoo, simbagong ta siya. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manawsab kani. Mga igsuon, ang atong Dios nagtawag kanato sa pagsugot kaniya
ug pagtuman sa iyang kabubuton. Sa mga higayon nga kita napakyas sa pagtuman niini ug pagsugot sa iyahang gusto tungod kita nakasala, mangayo kita karon sa iyang pasaylo kaluoy. Kitang tanan nagakumbisa sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug kanimo mga igsoon kay nakalapas sa pagdakuyang sa una sa pulong sa buhat ug sa wala kang buhat sa amayang buhaton kaya ako sala ako ramdam sala busa na mamuyo o ka Santa Maria kanang Birhen sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyong mga igsoon aron niyong iampo sa inyong mga atong Diyos. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong bimaya. Himaya sa Diyos dito sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuho sa Amahan, dawata ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdo
madagpo kita. O Amahan, nagapakita ka sa imong gahom nga way katapusan, diha sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, ug tabangi kami pagkugi sa paglakaw nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad, ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel, Uluhan 18, tudling 25 ngadto sa 28. Muingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyo mang mga paagi mao'y dili matarong? Kung ang usa ka tawong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka tawong dautan mubiya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya tungod kay siya mubiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Inumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Inumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. O Ginoo, ipahibalo ka nako ang imong mga dalan. Tudloy ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloy ako. Kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Inumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Inumdumi nga ang imong kaluoy, O Ginoo. Ug ang imong kaayo sukat pa sa karaan. Ang mga sala sa akong kabatanon ug ang akong mga kahuyang ayaw hinumdumi. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hayo ug matarong ang Ginoo, sa ingon niini iyang gitudluan ang makasasala sa dalan. Iyang gitultulan ang mapaubsanon dinhi sa iyang dalan. Inumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Inumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo
ngadto sa taga Filipos, uluhan 2, tudling 1 ngadto sa 11. Nakapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Gilipay ba kamo sa iyang gugma? May pakigiusa ba kamo sa Espiritu? May gugma ba kamo o kaluoy sa usab-usab? Kung mao ka na, awhagon ko kamo, nga lipayon ako ninyo sa hingpit, tinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan, ug unahuna sa samang gugma. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa, gumikan sa hinakog nga tuyo, ug sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Hinunua pagpaubos kamo, sa wala gayoy pagunahuna, nga kamo mas maayo kaysa uban. Pag pinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon, ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya magunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa cross. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. sa Ginoo, magsadya kita o magmaya, magmaya. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manawasag kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa punuang mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Karon unsa may inyong hunahuna? Dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan, "Dong, pagtrabaho karong adlaw dito sa parasan." Siya mitubag, "Dili ko mo trabaho." Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya, "Oo, moadto ako." Mitubag siya. Apan wala siya moadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus miingon, "Sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babayi maguna pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios.
Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi ug wala ka mumutuo kaniya. Apan ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babayi mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mutuo kaniya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dunay karaang istorya tingali na dumog na ninyo kini mga igsuon nga usa ka adlaw nagkita ang mananggiti ug ang mangingisda. Niingon ang mangingisda, pre, lami kaayo kung doon na kay daghang kuha nga tuba dinha, kay kung daghang tuba, daghang kagkuha, daghan ra ba unta ko kuha nga kilawon dinhi nga bulinaw. Niingon ang mananggiti nga di malas, mangingisda miingon nga di malas gyud kaayo pre, kay wala gyud koy kuha karon nga isda. Niingon ang mangingisda. Kay giing naman siya sa mananggiti nga daghan siyang tuba. Gwapo man ni Paris ang tuba ug ang kinilaw. Sumaotong nagsaylo sila. Apan pag human ug abot sa ilang panimalay ang mananggiti nga giingnan sa mangingisda nga wa kuno siya isda, natingala ang mananggiti kay nituktok man sa balay ang mangingisda ug nagdala og usa ka bandihado nga kinilaw. Di nalipay ang maong mananggiti kay nagtuo siya nga wala ang giingon sa maong mangingisda. Mauto nga nangaon sila, unya nag-enjoy kay pagpangaon ng duha ka kumpare. Lami kayo gisilihan, gisukaan, gipaningot sila pangaon sa ilahang kinilaw. Hasta ko murag gilaway ko karon naguna-una, nag-imagine sa kinilaw nga ilang gianak ambitan. Unya niingon ang mananggiti, pre, gikomedyahan ko nimo no, kay ingon ka ganina wala kay kuha naman nagidaghan. Unya ingon pud ang mangingisda, pre, ayaw kumpiyansa kay kung ako ganay maingog wala naa gyud na pre. Ingon di ay. Salamat pre, kay naa man di ay imo man di ko komedyahan. Nya man nabusog na sila, nahurot na ang bahaw nga ilang gikaon, gisigian pa gyud nila. Ingon dahil ang mangingisda, pre, asa man tong imong daghang kuha nga tuba, daghan man kakagkuha. Ingon pud ang mananggiti nga, pre, kung imuha moyong kag naa wala di ay ang ako pod, kung moyong kag wala naa ang ako pod, kung moyong gani kog naa wala gyud na pre. So wa gyud sila kapag inom sa tuba kay wala man di ay to, giingnan niya nga naa pero wa man di ay. So nagilaray ra gyud silang duha. Giuhaw sila pag-ayo, wa gyud sila kainom sa tuba bisag nabusog sila sa kinilaw nga ilang gikaon. Pero ingon ani pud siguro bitaw mga igsuon ang mahitabo nato, kanang atong naa wala, kanang atong wala usahay naa, kanang atong oo usahay dili, kana kung dili nato usahay oo di ay. Sumo na nahitabo din sa ebanghelyo nga giingnan ni Kristo ang mga kadagkuan sa lungsod ug ang mga pari, gitagaan niya sambingay. Unsa may una ninyo nga nay duha ka anak giingnan sa ilang amahan, ang una giingnan drong trabaho sa uma, niingon siya nga dili ko. Pero di ay to, nausab yang una ni trabaho. Unyang usa giingnan sa amahan kay nagtuo siya nga dili mo trabaho, di ang manghod yang giingnan trabaho sa uma, niingon man nga oo mo trabaho ko. Unya di ay to, wala mo trabaho. Unya nangutana si Kristo, kinsa may buutang sa duha, kinsa may balaan, kinsa may nagtuman sa kabubuton sa amahan. Motong niingon ang mga tao nga naminaw niya, siyempre katong niingon og dili pero mibuhat di ay sa gipatrabaho sa amahan. Katong niingon og oo, unya wa day mibuhat, away ayo tong anak to. Unya miingon dayon si Kristo nga tinuod ang inyong gitubag, daghan pang mga kubrador sa buhis makasasala nga mga babae, mauna pa ni sila sulod ninyo sa gingharian sa langit. Kay sila sa pagsangyaw sa pagbag-o, nagbag-o sila. Pero kining mga tao nga nagpakaroon ingnon nga nagbag-o na, mga balaan, mga buutan, pero di ay lahi ang ilang tuyo, dili man di ay mao ang pagbuhat sa kabubuton sa amahan.
siguro mga igsoon, gipahimangnuan man ta sa unang pagbasa nga kung ang tao gani nga mabinutan pero magbuhat sa sala, siya di gyud maluwas, siya makatagamtam gyud sa silot. Pero katong tao nga nagbinuutan, nagbuhat sa dili maayo pero magbag-o ang iyang unahuna, siya makasulod sa gingharian. Sama sa ikaduhang pagbasa nga gipahimangnuan kita nga giawhag kita sa Ginoo nga kita unta magbuhat sa tuyo sa Ginoo, nga dili unta kita magpataas sama ni Kristo nga nagpaubos sa iyang kaugalingon, nagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Tingali karong Domingguha, una natong pamalandungan nga makabingo gyud ta. Katang sa litrang B, bingo. Kung sa man litrang B, unang-una gipahimangnuan ta karon sa pagkabalaan, balaan nga kinabuhi. O sa maning pagkabalaan nga kinabuhi, kanabang musibo ang atong pagtuo, musibo ang atong pagampo, musibo ang atong pagsimba sa Ginoo ug sa atong mga buhat, sa atong mga lihok, sa atong mga gipanulti o huna-huna sa kinabuhi. Kay usahay maulagi na ang atong pagtuo, ang atong pagampo, ang ato nga pagsimba sa Ginoo kutob ra pud sulod sa simbahan. Pero paggawas nato sa simbahan, usahay dili na mao ang atong ginahimo. Atubangan sa Ginoo nagampo ta, atubangan sa Ginoo nagdaig ta, atubangan sa Ginoo relihiyoso ta. Pero kung tuan na ta sa atong mga tagsa-tagsa ka panimalay, tagsa-tagsa ka mga opisina dito sa atong trabahuan, sa karsada, sa palengke, sa negosyo ug uban pa, usahay ang atong pagampo atong malimtan. Mabili nato ang Ginoo, dili musibo ang atong pagtuo o ang atong buhat. Pero ang tinuod nga pagkabalaan mao kanang kinabuhi nga dunay consistency, congruence, musibo ang iyang pagtuo o ang buhat. Diha bitaw tao nga ingon siya mitan-aw sa sine, siya kaluoy sa salida kay gidaog-daog. Ingon siya nga kung ako pa na, di gyud ko magdaog-daog. Kay kaluoy sa taong gidaog-daog. Mao kag tutungod sa natandog gyud siya sa salida, nihilak gyud siya, nagtan-aw sa salida. Pagawas niya sa sinihan, kay diha may nisugat niya nga nagpakilimos, nagpakiluoy. Siguro nakalitan siya, iya dayong gituklod sa muka ninyo oy. Iyang gipasakitan kay wa siya maluoy sa tao nga nagpakiluoy. Usay mo claim bitaw ta. Usay mo ingon ta nga kita maluluyon. Pero usay sa buhat wala tay kaluoy. Dunay mga tao nga mosinggit og hustisya. Mosinggit og sakto nga sweldo ug suhulan sa mga trabahante. Pero kini mga tawhana usahay diha sa ilang panimalay dili gani makapauminto sa ilahang mga sulugoon, sa ilang mga maids, sa ilang mga driver ug uban pa. Pero maayo kay nga mosinggit nga hustisya, kaangayan o pagtabang sa mga kabus. Siguro mao kining una hinumduman nato ang kinabuhi nga balaan mao kanang pagsibo sa atong pagtuo o sa atong buhat. Ikaduha nga litrang B nga hagit siguro nato. Gitawag pud ta sa pagkabuutan. Ang buutan nga tao mao kanang tao nga dili magsagol ang iyang oo o ang iyang balibad. Dili magsagol ang iyang oo o ang iyang dili. Kung moingon siya oo gyud. Kung moingon siya dili gyud. Usahay manggod, magsagol ba nga atong oo, magsagol pud ang dili. Mao ning nahitabo dinhi sa mga trabahante, imbes magbag-o kining duha ka anak nga gipatrabaho. Ang usa maayo na lang kay diingon siya dili apan nagbag-o siya, nagbinuutan. Pero ang usa buutan kunuhay siya, lioo siya, pero sa buhat dili di ay. Usay magsagol ang atong pag-oo o ang pagdili. Pero ang tinuod nga pagkabuutan kana bang tininuod sa iyang kaugalingon. Mayong kag oo, kung mayong kag dili, dili. Mao na nga usahay bisan gani kita nga mga manimbahay, bisan kita nga nagampo sa Ginoo, usahay naka-oo man ta sa Ginoo, pero sagulan pag yun og dili. Oo, Ginoo mo simba ko. Pero usahay, pag-abot nato sa simbahan, magsige tagtanaw sa atong rilo. Kay si Father taes kaigwali. Dugaya pud mahuman ning misa. Mayong tag-oo, kay magpasalamat ta sa Ginoo. Pero usahay, di man ta mamati sa ebanghelyo.
Moingon tag oo kay mosimba ta. Pero pag uli nato sa balay, gikalimtan na pud nato ang mga pamalandong. Kalimtan nato ang pulong sa Ginoo ug di nato mapuy-an. Usay magsagol ang atong oo, mo na nga ang tinuod nga pagkabuutan atubangan sa Ginoo kanang tininuod nga pagpuyo sa pag-ingon natong oo gayon. Dili kay oo apan dili. Diha bitaw sa kaasawa subok na paminawon. Tungod kay ang iyang bana nagtrabaho sa layong lugar. Hilabihan gyud kasalig niya kay ang iya laging bana buutan. Buutan kay nga bana. Kay mutawag siya alas 8 pa sa gabi mangon niyang bana matulog na kuhani. Padulong na siya matulog. Ingon siya pagkabuutan gyud ning akong bana. Kay misalig gyud siya nga buutan. O ni mga bana nga buutan sayo gyud matulog pero layo man gud ang iyang asawa. Muli sa panimalay matag Biyernes sa hapon mobalik sa trabaho sa iyang gitrabahoan pero nadiskubrian niya pagkamatay sa iyang bana di ay to mao din sayo nga matulog kay lain man daing kauban sa pagkatulog. Buutan lagi iyang bana. Mao na tungod sa kabuutan lain ang kauban. Pero dito niya nasakpan, dito niya nahibaw-an sa iyang namatay na ang iyang bana. Muna usahay bitaw na mga tao nga maayo kaayo nga tan-aw nato. Pero usahay luyo sa ilang kaayo pagkabuutan. Doon na pudi ay pagkadili nga atubangan sa Ginoo. Tungod kay ang iyang pag-uo sagol man nga dili. Busa kana ang ikaduha nga letrang B. Gawa sa balaan, buutan. Pero importante po mga igsoon na ikatulong nga B, kinahanglan po masayot tang mo balibad. Balibaran. Kana mga tao nga magsige lang po og oo, dili po maayo. Kinahanglan nga makakaton tang mo balibad. Kay dunay mga tao nga gitawag nato nga yes people, yes persons. Kanang sige lag oo, walay balibad-balibad bisag unsa bisag unsa himuon, bisag unsa sudlan, bisag unsa buhaton, lisod kay ng mga tawhana. Kay mao ni mga tao nga wala makabalo unsay utlanan sa ilang kinabuhi. Mao ni mga tawhana wala makabalo ug asa kutob ang maayo ug unsay dili. Mao ni mga tawhana giingon nato nga walay boundary sa kinabuhi. Mao na nga tinuod dinhi sa istorya sa sambingay kinahanglan tang mubalibad usahay para sa mas maayo nga pag-uo. A better moingon ta og no for a better yes. Tagaan lang nato og pananglitan nga simple kaayo. Ngano man usahay ang ginikanan mubalibad sa anak nga dili manigarilyo. Anak ayaw unag panigarilyo. Anak ayaw una pag-inom. Tungod kay estudyante pa siya. Ang pagbalibad niya wala magpasabot nga siya gisalikway. Kung dili gibalibaran sa ginikanan, doon na pa'y maayo nga oo nga moabot. Aron nga makalampos ka sa pagtuon. Usa ka ginikanan mobalibad sa usa ka anak nga siguro dugay mo uli sa gabi pero balibaran nganuman kay dili maayo sa usa ka minor pa, batanon pa nga magsugod na og lakaw-lakaw og laag-laag nga walay hinungdan. Ngano mo baliban ang tao pananglit kung siya gitagaan o ilimnon sa iyahang kumpare nga padulong pa sa kapilya kay siya man ang PSL, siya man ang pangulo, mubalibad siya sa pag-inom sa tuba o di kaha sa tanduay. Wala magpasabot nga gisalikway niya ang iyang higala. Nibalibad siya kay tingalig pagdala niya sa kasaulugan sa pulong sa iyang kapilya basig di na sa kabalong muundang sa iyang pag-istorya. Wa na'y padulngan ang ilang pagsaulog sa pulong kay napuno naman siya sa bino. Usahay maglisod ba yatag balibad kay kaning respeto lagi. Kunya usahay ang usa ka tagay may himong duha, may himong tulo, may himong daghan nga wa na ta kabalo. Moingon ta 1 for the road, 2 for the canal, 3 where is the road. Mao nang di na ta katultol, di ta kabalibad. Mao pud na disiplina sa kaugalingon. Kay ang pagbalibad disiplina sa kaugalingon. Mao nang dili maayo nga
Di ta makabalibad kung lami kayong pagkaon, lami kaayo nga mga lechon, mga tamis nga pagkaon, kabalo gyud tag asa nga atong boundary. Kabalo tong mobalibad asa kutob unsay angay nato. Ato ba nga sa Ginoo mao pud kana? Tinuod higala ta pare, pero mobalibad ko dinhi lang kutob. Di ko mukuyog nimo kung mao kini ang atong himuon kay inhustisya na kini. Tinuod higala ta pare, pero ako isip judge, dili ko mo pabor nga ikaw akong husgahan kay ikaw man nakasala. Kinahanglan kabalotang mo balibad. Maantigot ang moingon dinhi lang kutob. Busa mga igsuon, siguro karong Domingo kaning tulo ka letrang B atong pamalandungan. Ang tawag sa pagbag-o na kinahanglan nga tininuod gayod ang atong pagkabalaan, pagkabuutan ug maantigot ang mobalibad sa unsay dili maayo alang sa kaayuhan. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan nga magkagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kay Jesucristo, ang iyang bumana atong Ginoo. Ipanangkon siya sa dalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagadto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong. Niadto siya sa mamatay. Sa katuluan daw naman siya. Nisaka siya sa langit, ug nagalingkod sa Dios, ang Amahan nga makagagawom sa tanan. Wabalik siya sa paghukom sa mga uyo sa mga namatay. Nagatuo sa Espiritu Santo, sa santo sa katolikong simbahan, sa pagkakabilis sa mga santos, sa kapasayloan sa masala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhi na walay katapusan. Amen. Ang pagbagpo usa kag gasa gikan sa Ginoo. Busa mga igsuon pangayoon ta gikan kaniya ang dugang paggiya aron maninguha kita kanunay sa pagpakigsuod kaniya. Sa matag pangamuyo ang atong tubag, Ginoo bag-uha kami. Ginoo bag-uha kami. Alang sa atong simbahan nga unta mamahimo siyang tinuuray nga instrumento sa pagbag-o sa dagway sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo bag-uha kami. Alang sa mga kaobispuhan ug mga kaparian nga unta mamahimo silang ehemplo sa pagbag-o sa ilang makinud-anong pagpuyo o pagbuhat suma sa ilang gisangyaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo bag-uha kami. Alang sa mga pangu sa atong nasod nga unta mag-alagad sila nga tinuuray diha sa pagsilbi, dili sa kaugalingon nilang interes, kundi alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo bag-uha kami. Alang sa atong mga pamilya nga unta naa ang pagrespeto aron ang kalinaw, mao kanunay ang maghari diha sa atong tagsa-tagsa ka panimay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo bag-uha kami. Alang ni adtong nahisalaag gikan sa daan sa matarong mga kriminal, mga drug addicts, ug libre na ni adtong nalunang na sa mga bisyo, nga malamdagan sila sa Espiritu Santo, aron maghinulsol sila ug magbag-o sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo bag-uha kami. Alang sa mga special intentions nila Luz Biminda H. Diones, Herberto H. Bertilio, Andres Evangelista, ni Marian Liego nga nagsaulog sa iyang 18th birthday. Good health to Mr. Feliciano Jimeno. Maayong pagbiyahe ni Sweet o sa iyang pamilya. Alang sa pahulayng dayon sa mga kalag sa purgatorio, ilabi na ni Carlota Evangelista ug Andres Evangelista Senior. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo bag-uha kami. Maluluyo nga Amahan, tuburan sa pagbag-o, ubani kami sa kanunay, aron dili kami mahamulag kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Daygon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon, na dawat namo kining among gihalad kanimo, ang pan nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanghihatagon, na dawat namo kining among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilim ng espirituhanon alang kanamo. Daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg pag-himaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata ang among mga halad, ug himuha silang natuburan sa mga panalangin, alang kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao, gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, ug miluwas kanamo, gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw, ihatag siya kanamo sa kinabuhing dayon. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong imaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagabuhan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daygon ang nagaangi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon,
mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga ihula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagdumo. Pagduduan sa kalibutan na nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo ug ang tanang mga obispo ug kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kapubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, ihatag ganhag kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan. Busa, mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo, among manunubos. Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-igsoonay. Sa Diyos na nagawa ng mga sala sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawa ng mga sala sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawat sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalina. Mga igsuon, kini si Hesukristo
ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang maayo ako. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Amen. Lawas si Kristo. Amen. Lawas si Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, himua kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo. Magdala unta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya didto sa himaya sa langit. Diin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, panglakaw kamuban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Sige ang panahon.